Ay sa imo na nagapangarkilak. Dali kadawato na na bay. Kadawato na kay naamo man ka na sa Ako una. makaya di ay. Ko problema na. Oh, tidak tara. Tara kita dugay. Ako una. Wifi mo na, wifi! Wifi mo na! Wifi mo na, wifi! Koy mo, ko wifi koy be. Uy, duwindi! Ako koy oy. Ay, abinag, duwindi, tao man day! Ya, mahulog ka! Huyog gay, bunga ka. Ay, mahulog day ka day? Unsa day, gidula ni mo? Koy, inang ko signal. Di ka pa tao eh, bata pa gani, nag-email na. Oh, tara day oh! Gulong na day! Dula, man day nag-email? Good! Ya, so signal! Mana ko ha? Ha? Wifi mo na, wifi! Ina galing mga labotag. Dili tong naguan oy. Dili ramang kayong karma. Wifi mo da, wifi! Wifi mo da! Tay, wifi, tay, wifi! Murag mo maning ngilabot sa akong halin sa akong wifi ba? Karma na ba? Nagrabihan siguro sa akong kuryente gibutang ba? Kaya nihiwi mga ba? Gaba na po na niya. Wifi mo da, wifi! Sa dogay sa kapanahon bay. Nakapalit na dyan kong laptop. Kung mo na suri-suri na ako ba? Online na tanan akong trabaho ron. Online na. Wadyo ko nagdawang ba? Nga nangyabot akong yan eh. Grabe na akong naagyan sa una. Grabe kapait. Suri-suri pa. Naninawag. Oh, hello. Palaba ka, dam? Palaba ka? Medyo busy, madam. Pero paningkamutan ako, makaato ko diya. Kaya na ako asikaso ng mga papeles na rin, kaya na yung mga apply. Mga elementary graduate man daw na sila. Ambot lang po, kapasa sila ni madam. Oh, mga tol lagi da. Sige, sige, dam. Sige. Yes, apply na dyan tayo. Bro. Oh, kinutong impormasyon nga nasagap ni mo dito nga taga diri gito si Boy Suroy. Dili lagi na masipyat ako mga tao lagi. Ano? Kaya istorya na nila. Ug naa si Busuri dra, naa jud na. Dati para ma-aprobahan na itong apply ba? Para makasud ta sa mga trabaho no? Na natin mga income ba? Pati ko kwarta na ba? Uga na kay Wala mo kung apply ba eh. Maulo man kasabay man ta. Pat man takabuk. Ako binagkawat sa yung piso wifi. Sige lang. Ano? Yan ang kamalibanan nimo kay amigo naman kay namo. Manuloy man to si Busuri. Gusto dyan ko mo trabaho gyud. Tara. Tingnan ka. Trabaho ba? Oh, tama yo. Kinsa ka daw? Busuri na. Maulo. Oh, na. Maulo. Buwa na ba eh. Sa kuha man sa si Pangira. Bukit. Ay sa imo na nagapangarkilak. Dali kadawato na na bay. Kadawato na kay naamo man ka na sa Ako una. makaya di ay. Ko problema na. Oh, tidak tara. Tara kita dugay. Ako una. Sir, may buntag din sir. Ma-apply na may trabaho sa inyo sir ba? Hoy! Den mo, Den mo! Lingkod mo, sir. Lingkod mo, lingkod. Yo, salamat boss. Lingkod mo da. Nagbunga na dyan akong kita na pangarap. Saro kita madawat rin niya. Amigo, bigyan ko na sa una. Ilan naman sa tuwa na. Ayun oh, siya sa dahil karon. Kamu manday na, ambilin ang mga bahay dito, be. Ya, ikaw. Para, diretso na. Pasar naman doa. Lingkod mo din, doa, be. Lingkod mo din. Lingkod mo. Yes. Okay, tanawan pa natin yung doa. Ya, ikaw. Ambisan ang bahay dito ni mo, be. Dati, si Busing mo din, eh. Ikaw man ito, ginarkala na bulkit sa unapas, no? O boss, ako lagi ni. Na-order lagi tungod tong wala na kalibalik ba? Ah, mo ba? Wala yan, duwa-duwa. Sulod na diretso. Sige boss, salamat boss. Sa mo, arabi ako na dato. Na. Ko pa pinakalas bay. Dapat madawat ko ani kay wow kay kung nina. Big boy kay Burma ba. Nga ikaw, ano naghilom-hilom naman ka? Binang bayadita na mo, be? Goy, ikaw to sige pangawat o wifi, no? Iwi rin mong naong? Unsa boss? Iwi on boss?
Sige, sige. Ikaw kapot sa akong wifi para dili ka sige pangawat. Tinuod, boss. Salamat. Sige, sige, sige. Sugod na mo ron. Sunod mo sa kuha. Sunod mo, ha? Sige boss, sige boss. Oh, dito niyo. Drapon. Diba? Oh. Ha, puti, pajog ka. Oh, bugha mo, bugha. Oh, buga mo dia, buga. Sa wifi mo dia, global. Bukit. Bay. Si Isa ninyo dito, bay. Ipar natin pang snack ba? Init ang ipalahon, no? Tama din, no? Balik ito, balik ka. Boss. Boss. Pasiiha may boss ba? Pangalawan sa mo boss ba? Init na mood kayo. Ah, bago pa kayo makasugod. Sige, hadayin mo. Doon ako. Sa. Oh, alawas na ninyo na. Salamat, boss. Oh, sige, sige. Amping mo. Tara. Ya, pwede ba? Lamutan, di si busing, oh. Awa. Ya, tumayin na, bay. Bahinan na to na, oh. Ah, naghat. Kuha, no? Siya, bay. Pahin ka, bay. Sa wifi mo dia, global. Buga mo dia, buga. Laba, laba. Bulket mo dia, bulket. Gibay, push na bay. Push, bitaw ko. Nawala ko na. Ado gaya bata, oy kamat yun nun ako. Grabe laga po sa inyong signal re, nang hambog bakas ko ang kusog yung signal, hinay mo kay di ay. Balos na, god. Grabe ay. Ginabay. Dugaya ni mo ay. What, ako diyan. Sakit na kayo si Majina ba? Sakit na kayo. Eh ba, tigong pag lutars. Grabe naman po na yung lutars dugaya ni mo ka-farm da ay dali ba? Bay. No, bay, dagan na silang surusuroy, bay. Man. Turo ba, turo. Ah, good. Tanaw pa diapon. Sige, magtanaw Ay. cellphone. Lah, baga na gini kay sila bay. Nakapag yung anak daw. Wifi mo dia global. Buga mo dia, buga. Laba mo dia, laba. Bulket. Hoy! Bay. Uy. Papa, man mo na nawag ko. Nawag, bay. Ito ka. Skip, di bali chismis mo. Saan ako, bay? Suroy man mo. Pangwarta man yung apart. Upa, ikaw, nila pa! Ya, atis kiyawan, dan magbuhat na ko. Siyempre, sunusuroy, tala pa! Yo, wag say na ilang mga gamaw eh. Ako na ginilang talent siguro, pero biyaan ano ta? Tara, eh. ta? Mag-abad din sila. Tara, laba ba, laba! Isu wifi mo dia. Wala kayo mga andin sa bukit mo na. Tandi po, wifi ba? Bahala ka na! Itamo ko ninyo ah! Lagasyo. Nasuko lagi to bay. Hangol, mga anak! Pa-apply mo dito! Sige na, magdula ang email! Napag inyo na ni surusuroy! Bulket mo na, bulket!